Hey yo, what's up mga kabutaks? Nihunat na sad boy butaks. So karon mula agme, among ipakita ninyo kung unsa kanindot ang laganan sa among probinsya. Di na nato langay-langayon. Let's go! Let's go mga butaks. Grabe kalisod ang agyanan. Pero kaya ra gyapon. Hinahinay lang ba hinahinay? Saro na magwalay mo ingon yang amping. Let's go! Butaks, naabot na ta karon. Naa na ta karon sa Inadlay Boulevard sa tanan nga mga nangutana kung asa ni dapita naa ni sa Santander, Cebu. Ano makita? Grabe kanindot ang view. Presko kayong hangin diri mga butaks. Pwede ka magdalag uyab diri or wala kay uyab. Pwede ra sa diri ka basin na kita kag uyab ra diring dapita. Pwede ra pud magdala ka imong mga pamilya, pwede ra dadon nimo dire isuroy-suroy nimo. Oh. Nindot kaayo ang palibot dire. Nya presko kayo ang hangin. Muna nakanindot dire. So akong ipakita ninyo ang view ha. Dara. Sa tanan nga mga nangutana kung nabay entrance dire walay entrance free ra ang paglaag dire napita. So ganahan mo laag na mo dire. So mga butaks, padayon ta sa atong laagan mga butaks. Okay ra jud kay dito pero makita ta og lain nga kalaagan. So ato let's go. Mga butaks, anyo kayo siya mo paliko-liko paingon sa imong dughana. Oh, mga butaks, hapit na ta maabot sa atong adtuanan. A few moments later. Yo mga butaks, naabot na ta dire. Mao ni ang ikaduha nga laaganan namo. Katong kanina, nice kaayo pero dili sa dindot. Pero nara Japanese sa Santander na kuan siya. So ato ning lagon. So wanay dugay-dugay, let's go. Mga butaks, mao ni ang pangalan sa laganan. Rode de Alegre. First time nakaari diri butaks. So akong ipakita ninyo kung sa kanindot dire kumpara sa ganina. Kamo na bahala kung asang nindot para ninyo. So katong ganahan mo laag dire. Wanay dugay-dugay laag na. Mga butaks, dara. Grabe kanindot mga butaks ang lugar dire napita mga butaks. Tara. Sweet corn Christmas tree mga butaks. O nya buktong ang itaas. Pero butaks, so grabe kanindot butaks, presko ko yung hangin dire mga kabutaks. So sa katong ganahan mo laag dire, dali radyo kayo ni siyang tultulon mga butaks, basta makatultol mo Santander, pangutan na lang mo kung asa na butang.
Ang asa dapita. Ano siya nabutang sa Liptong. Pero shout out ko sa mga taga Liptong. Nindot to kayo diri napita. Yung unani kanindot ang Rode de Alegre. So mga butaks atong tanawon. Kung unsa kanindot ang laganan diri mga butaks, wala pa ni kayo mahuman. Samot na siguro kanindot ning mahuman ni. First time in my life sentence nga nakari ko diri butaks, grabe kanindot lagan diri. So atong pangutan-on si Babalo kung unsay ikaingon niya ani. Babalo unsay ikaingon nimo ani nga pisto? Wow naman! Wow! Wow! Wow na wow yang giingon. So grabe kanindot saksi si Babalo kung unsa kanindot diri napita. So dapat mga butaks ang atong mga uyab or inyong mga uyab ilaag ninyo panagsa. Kanang inyong uyab malingaw ra na sila bisan simple ra kayo nga laganan. So ingunan na mo na sila dapat nga kung naa kay uyab tagaan nimog bili. Dili kay puros ra sali kay uyab na mo di na nimo ilaag nindot kayo nang mulaag mga butaks isuroy ninyo dire sama ani oh. Grabe kanindot mga butaks sure jud ko nga malingaw inyong uyab ani naka feel sila happiness. Oh presko kayong hangin diri mga butaks nindot kay diring laagan mga butaks uban ang inyong uyab uban ang inyong parte sa pamilya inyong dadon diri isuroy mura jud na ikalipay nila. Inangano mga butaks ang mga babayi dali ra kay na silang maboard ikumpara na tong mga lalaki. Kay kanara ba sila basta maboard masuko na sila ninyo magminaldita na sila pero dili ingon pasabot nga dili ka love ka ana kaso lang feel nila murag gipabayan ra nimo sila feel nila murag wala na kay time. Tama kayo. Ako naman eh. So mga butaks oh muangat mi ani mo ni agyanan. Atong tan-awon sa ibabaw kung unsa kanindot mga butaks. So mga butaks, dili pa jud ni siya mao. Padayon ta dito. I love Liptong. Naani siya nabutang sa Liptong, Santander, Cebu mga kabutaks. Medyo nalisod kog describe ninyo tungod kay first time pa namo nakari diri pero mao ni siya. I love Liptong. Ulit-ulitin ko pa ba? Saran. Pwede na kayo mag-selfie-selfie. Lingkod ka dire. Lindot ka. Oh. Let's go mga butaks. Naay pako ng butterfly mga butaks. Nice kayo ang pako sa butterfly. Tira kayo ta dire mo lingkod mga butaks atong lingkuran. Oh. Ang paglupad na lay kulang mga butaks. Lupad pa dong sa imong dughan. So mga butaks, nana ta dire mga butaks. Grabe. Mao ni dire. Naay duyan-duyan mga butaks katong ganahan nga moari dire nga mag-selfie imong uyab nya di ka ganahan mag-selfie pwede ra ka magduyan-duyan diha. Naa dire mga butaks. Oh. Naay butterfly mga butaks. Pero mga ito nga butterfly. Naapoy mga dagko, naay dagko nga butterfly dito. Grabe ang view. Dili ka makamahay sa pag-ari nimo. Medyo wala pa na human ang garden. Na mga garden nga wala pa na human. Pero dili madugay. Manindot na ni samot. Sakata diri butaks, musakata. Akong ipakita ninyo kung sa kanindot. Oh. Grabe kanindot ang view mga butaks. Niyagawa mo! So muna og ta maghinay ta sa pagnaog mga butaks. Kay mahulog unya ta. Naay mga chinilas. Kung maputla na chinilas, pwede ra ka diri manguha. Paano masabi? Bitaw mga butaks, di ta pwede manghilabot sa mga ipangbutang diri. Sa katong ganahan mo laag. Ari mo dire di jud mo magmahay. Mo ni gitawag og Rode de Alegre. Na may mutang ni sa Liptong, Santander, Cebu. Wow, nindot kayong bulak mga butaks. Nice kayo ang view. Wow naman! Oh. Sa katong hilig og adventure, hilig og laag. So like ari ninyo diri di jud mo makamahay, nindot kayo diri. Pwede san bayan diri.
pwede ka diri sa baba kung feel nimo ikapoy na kag selfie, pwede ka masaka diri, ari ka mo standby. Oh, abi na ka ang bike, di na pwede nga magbike sa ibabaw. Pero pwede man di ay. Wala man sa kayo bike, pwede ra. Ya. Para nimo kung inigsakay nimo, ipaambak nimo. Ulo ka rin alalom. Ayun, makauli nga, naihandumanan ba paglaag diri. So mga butaks, sunod kayang heart mga butaks kay daghang mga buwak kayang heart. Oh, naipak ko butterfly mga butaks nga hapit na mulupad. Murag ikaw ba hapit na mulupad? Let's go butaks. Muari ka diri butaks. Ganahan ka magutan. Pwede ra ka mangayo kalamunggay. Ambot wala ko makasiguro kung pwede ba mangayo kalamunggay kung muari diri or basin paliton. Sa tanan nga mga nakakita ni, dili na siya pure nga bulak. Artificial nga bulak naman siya. Pero nindot kay tanawon. Tanawon siya sa kamera. Mura siya tinuod. Pero artificial na siya nga flower. Diri butaks. Wow. Ano siya mga bulak. Bulak yun siya nga pure, di na siya artificial. Mga butaks, manami og lantaw. Grabe kanindot ditong napita. Akong baliko na rin mutang sa Liptong Santander Cebu. Sa ganahan mo laag dire. Ayaw mo kaawaw. Laag mo dire. Malingaw dyan mo, di mo makamahay. Pero wala ko kabalo kung pila entrance na mo. Kaysa pagsulod na mo, walay gabantay. Nya pagbalik na mo, nanay gabantay. Shoutout sa tigbantay dire. Pasensya na kayo, adyon mi makabayad. So, inigbalik na mo, mubayad mi. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Yo, what's up mga butaks? Gikan na mi og laag, pero gipanggutom mo ang gibuhat na mo, nihapit mi og pamutong. Mao ni. So, mangaon sa mi kay gutom.